Kagahapon, Huwebes, Marso 13, 2025, padayon nga gidagsa sa mga hagnaanon ang buyback program sa lokal nga pangamhanan sa Hagna ubos sa liderato ni Mayor Joseph A. Ranyola. Ang maong programa nagtinguha sa paghatag og mas baratong palaliton alang sa mga konsumidor sa lungsod nga usa ka dakong tabang alang sa ilang panginabuhi. Sa maong kalihukan, duha ka dagkong baka ug upat ka baboy ang giihaw ug gipang apod-apod ngadto sa mga mamalitay. Ang karning baka mapalit ngadto sa tag 390 pesos matag kilo, samtang ang karning baboy mapalit sa tag 297 pesos matag kilo. Ang isda usab gibaligya sa tag 200 pesos matag kilo. Ang bugas nga mao ang ginabalik-balikan sa kadaghanan mapalit gihapon sa presyo nga tag 29 pesos matag kilo. Tungod niini, daghang lumulupyo ang nagpahayag sa ilang dakong pasalamat ug pagsalig kang Mayor Joseph A. Ranyola nga padayon nga nagpakabana sa ilang panginahanglan. Sumala sa mga konsumidor, ang buyback program dili lang usa ka tabang gikan sa lokal nga kagamhanan, kundi timaan sa seryosong paningkamot sa administrasyon sa pagpalig-on sa seguridad sa pagkaon sa Hagna. Usa kini kapamatuod nga ang katawhan gihigugma ug giatiman. Dako among pasalamat ni Mayor Joseph Ranyola ug ni Vice Mayor Chofesto Pagar Jr. kay tinuod nga ilang gihatagan og prioridad ang katawhan. Sa kasamtangan, ang programa sa buyback, priority ang mga hagnaanon ug padayon ang pagpaningkamot sa lokal nga pangamhanan na ang susama niining mga programa mapahimuslan dili lang sa mga hagnaanon apan apil na usab ang ubang lungsod. Kini si Jomer J.S. Bakang alang sa LGU Hagna News. Pag-obserbar sa National Women's Month ang kahugpungan sa kababaihan sa Hagna uban sa lokal nga pagamhanan sa Hagna nga pinanguluhan ni Mayor Joseph Ranyola ug pinaagi sa opisina sa Municipal Social Welfare and Development. Nagsaulog uban sa nasod pinaagi sa mga programa nga naghatag og impormasyon kabahin sa pagpasidungog sa mga kalampusan, kontribusyon o kasaysayan sa kababaihan sa tibuok kalibutan. Ang tema karong tuiga ay babae sa lahat ng sektor, aangat ang bukas sa bagong Pilipinas. Ang programa gipahigayon karong adlaw didto sa Hagna Cultural Center. Apil sa nitambong ang mga aktibong solo parent matag barangay aron sa paghatag og dakong bili sa papel sa kababaihan sa katilingban ug naghatag og kahulugan sa ilang kalampusan, mga pagpaningkamot ug sa pagtahod sa ilang katungod sa tanan nga aspeto sa kinabuhi. Si PMES Jill Gorgonio, ang speaker sa maong programa, naghatag og kasaysayan sa illegal drug awareness. Kini mahimong maghatag og oportunidad sa mga kababaihan aron mapalambo ang kahibalo bahin sa mga risgo sa droga ug sa mga pamaagi sa pagpugong ug pagtabang sa mga biktima ug mahimong magpakita og liderato sa pagprotekta sa ilang pamilya. Ang kalihukan nagmalampuson tungod sa padayon nga suporta sa lokal nga pagamhanan sa Hagna ubos sa pagdumala ni Mayor Joseph Ranyola ug Vice Mayor Chofesto Pagar Jr. alang sa mga kababaihan sa Hagna. Kini si Levy and May Idubas para sa LGU Hagna News. Mga alumni sa Batch 1975 sa Central Visayan Institute Foundation kung CBIF nagkatapo karong adlaw Marso 14, 2025 aron ipahigayon ang ilang 50th Golden Reunion. Ang maong panagtagbo nagsugod sa St. Michael the Archangel Parish, dinadawat nila ang tradisyonal nga patunog sa atong mahal nga patron. Humani ini giduyugan ang maong grupo sa LGU Band padulong sa Kalamay Stage din ilang nasaksihan ang buhi nga tradisyon sa Hagna. Ang sinuog Tukada. Bibisita gilayon sila sa bagong balay lungsod sa Hagna, diin mainiton silang gidawat ni Vice Mayor Chofesto Pagar Jr. pinaagi sa tradisyonal nga seremonya sa sabwag. Ug ang Vice Mayor mihatag og welcome nga matud pa niya siya ang gitahasan ni Mayor Joseph Ranyola nga mopadayon sa iyang nasugdan nga mga kalambuan sa lungsod. Gidasunan kini sa usa-usab kahamubong pulong gikan sa OIC Mayor karong adlaw nga si Miss Teresa Gina Ranan. Sa ngalan ni Mayor Joseph Ranyola, si Vice Mayor Pagar Jr. mipadayag sa iyang malipayong pagdawat sa mga alumni din iyang gisaysay ang iyang dakong kalipay nga makita ang mga estudyante sa iyang inahan kaniadto sa CBIF. Ang Batch 1975 gidala didto sa buhatan sa mayor din ang Local Finance Committee kon LFC mipresentar sa mga programa sa Hagna. Ilabi na ang transparent o epektibong pagpangulo ilawom sa liderato ni Mayor Joseph Ranyola. Gipatinaw sa LFC ang mga lakang sa maong panggobyerno nga
naghatag og kasiguruhan sa maayong pagdumala sa panudlanan og mga proyekto sa lungsod. Sa katapusang bahin sa ilang panaghiusa, ang Batch 1975 mipadayag sa ilang dakong pasalamat sa mainitong pagdawat kanila, ilabi na kang Mayor Joseph Ranyola ug Vice Mayor Teofisto Pagar Jr. Ilang gibati ang kalipay nga makabalik sa hagna ug nabati ang kadasig sa talagsaong pag-uswag sa lungsod nga nagpakita sa maayong pagpangulo ug tinud-anay nga serbisyo alang sa katawhan. Kini si Elizabeth Orias alang sa LGU Hagna News.